Office uban ni Mayor Acosta naningkamot nga masumpo ang paspas nga pagtaas sa gidaghanon sa kaso sa dengue dinhi sa Dakbayan. Ania ang kumpletong detalye. Gipanghingusgan sa mga kawani sa City Health Office nga gipanguluhan ni Dr. Al Joseph Guantero uban ni Oroqueta City Mayor Limil Merrick M. Acosta ang kampanya batok sa dengue sa Dakbayan sa Oroqueta human sa paspas nga pagsaka sa gidaghanon sa kaso sa dengue. Base sa datos sa City Health Office Oroqueta, aduna nay 170 ang nataptan sa sakit nga dengue, samtang duha ang patay sulod lang sa bulan sa January 2024. Usa kini ka-alarming nga panghitabo tungod sa kataas sa kaso sa dengue kumpara sa nakalabay nga tuig. Hinungdan nga walay hunong ang mga kawani sa City Health sa pagpakailap sa programa nga masumpo ang pagkuyanap sa sakit nga dengue. Dili kini ang ngayan kumpiyansaan kay mukutlo kini sa kinabuhi sa tao. Ug mao kini ang top 10 barangays. Mubod adunay 37 nga kaso ug usa ang patay. Gisundan sa Kanubay adunay 34 nga kaso sa dengue. Villaflor adunay 22, Pines 22, Dulapos 17 ug ang ikauno mao ang Lower Lamak adunay 8 kakaso sa dengue. Ang Talairon adunay 8 usab. Tabuk Norte adunay 6 kakaso sa dengue. Talik 1 ug ang ikanapulo duha kini ka barangay mao ang Apil ug Bulibol nga adunay tag 5 kakaso sa dengue nga miabot kini sa 170 kakaso sa dengue. Matud pa ni Councilor Arthur Inanoria, chairman sa Committee on Health, iyang giauhag ang tanan nga manglimpyo sa matag panimalay ug dili pasagdan nga makaitlog ang lamok nga mao hinungdan sa sakit nga dengue. Manglimpyo gyud ta sa ato ang panimalay. Sulod o gawas sa balay. No kay wala gyud tay laing kapaingnan ani kay ang dengue dili nato makit-an man pero dili madakpan, dili nato mahibawan kung kanus ang strike. Ang dengue makamatay, manglimpyo tubok banay, sulod o gawas sa balay aron sa ulahi walay mahay. Base usab sa giluwatan ni Dr. Guantero nga wala sila nagkulang sa pahimangno sa katawhan, gani padayon ang ilang information campaign sa matag barangay, pinaagi sa rekurida ug ang pagpanghatag sa mga basahon. Lakip na ang pagpahigayon sa larva survey sa kawani sa City Health Office ngadto sa komunidad ug labaw sa tanan ang pag-inganyo sa pagpanglimpyo sa palibot aron walay kaitlugan ang lamok nga nagdala sa sakit nga dengue. Diha gid ta magsugod sa atong panimalay. Magunsa man ang atong mga pagpaningkamot ug ang community dili pod mo patuo, dili maminaw kung unsa ang atong mga itambag sa ilaha. So kana daghan na kayo tag nabuhat by purok gihimo na nato. Nag-advokasya ta, nagpatawag ta sa mga barangay opisyalis, sa mga tanod kauban sa ilang mga BHW para maghatag og mga pahinumdom kabahin sa dengue. Gusto sab ni Mayor Acosta nga ipadayon ang pagpakailap sa impormasyon ug labaw sa tanan, mas hugtan pa ang pag-inganyo sa matag barangay nga hatagan og gibugaton ang pagpanglimpyo ug ang effort sa mga kawani sa City Health aron lang malikayan ang pagkuyanap sa dengue. Nagkinahanglan kini sa partisipasyon o koordinasyon sa matag usa kay dili kini masulbad kun ang City Health staff lamang ang maningkamot. Samtang giawhag usab ni Guantero ang tanan nga magpa-check up kung adunay dili maayo nga gibati sa lawas aron madali ang pagpanambal kung ugaling adunay balatian. Dili dugayon aron dili mabutang sa peligro ang kinabuhi sa matag usa. Apan luyo sa mapadayunong pagpanghimangno sa komunidad, wala gihapon kini midulot sa kadaghanan tungod kay mas mitaas pa ang gidaghanon sa kaso sa dengue karong tuiga kumpara sa miaging tuig. Sa bulan sa January sa tuig 2023, adunay nakatalang 18 lamang kakaso sa dengue ug adunay 319 kakaso sa dengue sa tibuok tuig. Duha ang patay. Kumpara karong bulana sa January 2024, 170 na ug duha ang patay. Matud pa ni Gary Lamparas, ang sanitation inspector ug dengue coordinator na misangpot sa usa ka ginbuhaton nga matud pa sa katapusang aksyon nga himuon sa mga kawani sa City Health nga mao ang Operation Linis.
pag-check sa matag balay sa matag barangay aron masiguro ang kalimpyo nga tinuuray ug dili lamang taman lang sa istorya. Ang last option namong ani is kadtong among activities himuon karong Thursday nga ang among team mismo na ang subay sa mga household kay aron gyud masubay ay ng balay kung daghan bang mga waya-waya makita. Ula siguro maulaw na siguro ka mismo nga kami na maging subay sa imong balay kay matod pa ang among IEC siguro ang uban nga pa bungol-bungol lang ya, ang among himuon karon nga first ni nga hitabo nga kami mismo na ang pero dili na ingon og grade mananghid biya taog tarong sa panimalay nga mao ni mosulod ang among team siguro ikaw nga tagbalay maulaw na gid siguro pug mukhaan ka na mong daghang waya-waya then amo man nang i-record mahibaw-an nga kaniman day si Black sa waya-waya maulaw. Usa kini kadakong hagit sa buhatan sa City Health diin nagkinahanglan kini sa presensya sa mga barangay officials nga magpakabana sa problema ilabi na sa sakit nga dengue ug manguna sa Operation Linis nga gi-organize sa CHO nga gipahigayon niadtong Huwebes, January 25, 2024 didto sa Barangay Kanubay. 7 ka team para sa 7 ka purok nga dunganon pagsubay. Ang matag team nag-compose kini sa mga barangay officials, tanod, barangay health worker, kon BHW, purok president, midwives nga gikan sa City Health Office. Magbrigada na operation, baklas, linis, mangyabo sa mga botilya para dunganon nato ang 7 ka purok para no one is left behind. Yes. 7 ka team. Yes, kanang Kanubay. So 7 pod ka team para dungan gyud tanan ang atong pagpanglimpyo. Naglaom ang LGU nga pinaagi sa Operation Linis, mapugna na ang pagsaka o sa pagdaghan sa kaso sa dengue sa Dakbayan ug labaw sa tanan malikaya na ang pagkamatay gumikan sa dengue.